Biktima sa nahitabong hold up kagahapon ang usa ka 31 anyos nga negosyante sa dalan sa Maluong Kanal, Lamitan City, niining probinsya sa Basilan. Kagahapon Agosto 28, 2022. Sa inisyal nga investigasyon sa Lamitan PNP, nakasakay ang wala nganling negosyante sa iyang motor ug nagsubay sa dalan sa barangay Maluong Kanal sa dihang gipara kini og mga lalaking nakamotor dungan sa pagtiun og armas ug dayong mideklara og hold up. Hinungdan nga nakuha sa mga suspect ang kwarta sa biktima nga nagkantidad og 165,000 pesos gikan sa biktima. Wala na hinganli sa PNP ang 31 anyos nga biktima nga usa ka residente sa barangay Camporna, Zone 3, Isabela City, nga sakop ra usab ding probinsya sa Basilan. Naghimo na og lalom nga investigasyon ug manhunt operation ang Lamitan City Police Office aron sa dali nga pag-ila ug pagsikop sa mga suspitsado. Samtang kagabi usa ka imam ang gipusil patay sa wala mailhing suspect didto sa barangay San Rafael, Isabela City. Dinhira gihapon ni ining probinsya sa Basilan. Giila sa PNP Isabela ang biktima nga si Arsad Jacaria. Sa inisyal nga investigasyon sa Isabela PNP, bandang alas 6 sa gabi gikan si Jacaria sa moske kay nangulo sa pag-ampo og pauli na unta sa ilang balay sa dihang kalit kining gipusil sa wala pa mailhing mga suspetsado nga nakasakay og motor. Gipalawman pa sa mga personahe sa Isabela Police Office ang investigasyon aron mailhan ug masikop ang mga suspek ug mahibaw-an kung unsa ang motibo niini sa pagpatay sa imam. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe